Hi mga friend! Welcome back to my channel! Karong buntag ako mong i-house tour sa among balay. Ang among balay daghag sikreto. So atong suri-surion ang mga sikreto sa among balay. Magsugod ta sa among pultahan. O diba, sosyalan? Murag ringtone. Sa among balay na ay duha ka kwarto. Ang isa ka kwarto, ako ani. Ang isa pud ka kwarto sa kang lula. Muna ang pultahan sa kwarto ni lula. O nakita niyong sikreto? O gibutangan siya og kuan kay para dili makita. Kay nabuslot man na siya. O diba naamoy ingon ani na pultahan. Akong hinanger, wala pa mahay-hay. Ihay-hay na ko na ron. Sudlon na to akong kwarto. Kay di adiri ang daghag sikreto. Char! Mos, ginamos. So di anata sa akong kwarto. Nya, daghag char-char kaayo oh. Akong lipstick, dili na siya magamit kay pag maglakaw ta karon makamask man. O useless ra gyapon atong lipstick. Kani siya dili ni siya sigarilyo kun dili tabako ni siya. O see? Kani alcohol wala na isud. Kini pahumot gamay na pud kaigsod. Na ay pouch nako. Unya wala gihapon ni siya isod. Nya na ay pahumot. O sosyalan kay ha Evon. Diba? Evan. Pero hinatag ra ni siya. Shout out Roxanne Yabo, my friend. Unya mo laban ka sa among dingding. Nga nga panit-panit na. Mo siya among dingding. Ang akong salamin. Dana siya ibitay kay wilain butanganan. Sabit. O mao siya among altar. O kan siya Biblia ng mga libro-libro. Mao ni among bintana. Mao na kong mga bag. Mao ni siya. Okay lang yan. Akong sapatos, nang adan na. Kanang cartoon, ako nang gisalipod ana, kay naay bangag. Kung ganahan pa jud mog bangag, di aray bangag, nga nagbangag. Akong cabinet, sosyalan kaayo. Laban mo? O, see? Akong cabinet, mauna siya. Nahuman na ta sa akong kwarto mo adto na pud ta sa gawas kay to ay daghan sikreto. Ang among bangko mao na siya. Unya among salog. O diba nabuslot, nalusot jud ko ana. Ipagkanaog nako nalusot ko. Lami ni siya ligid-ligiran. Mao na siya among lamisa. Ang sa ubos daghag sikreto nangabuslot. Kana siya nga heater. 4 years na. Gikan pa siya sa Bohol. Kani siya, inutang po ni siya. Higdaanan ko ni siya. Inutang ni sa akong mama. Paingon ta sa among kusina. Kay daghang gyapon sikreto dito. Nga ni radyo ning kinabuhi diri sa bukid. Daghag sikreto. Ang among hagdanan, murag iskeletor. Diba? Kini siya, mao ni ang gisudlan sa puto ni mother. Kini siya, sudlanan na siya sa akong tubig. Ang among lamisa, nga walay limpyo, di ara, nangabuslot na. Yamong kaldero, nga walay suod. Hamis kayo ang taklob, pero ang sulod, wala diha. Walay sulod. Kani, lutuanan ni sa puto cheese ni mama. Ang kalha, nagtuwad-tuwad. Kani, naikanon nya kini siya para panghaling ni siya napa nya ang butanganan sa bugas di ara napay bugas gamay na nya among refrigerator di ara among refrigerator nya napay jud siya lock diba mo among refrigerator. Sosyalan kami refrigerator ba? Tanawa. Tanaw na tong sulod be.
Mao na siya isulod sa among refrigerator, mga taklob. Mao na siya isulod sa among refrigerator. Di ba? Sosyalan kay mig taguanan. Di ba? Kuyaw kay mig refrigerator. Sosyalan kay mig refrigerator. Di ara akong butas. Wala akong suoton pagpanigway sa baka. Ari na pudta sa among banggera. Di ba? Nang hugas naman kog plato kaganiha. Hanay na hanay. See? Limpyo na limpyo among banggera. Kay naamay tubig. Pero pag walay tubig, sagsaputon jud ko pag walay tubig. Uy, kay di ta makatughan og hugas. Nya naamoy plato nga pungag. Kami naamoy plato nga pungag. Di ba? Kani wala na ko ni siya gilabay kay kung naay kamuti, naay saging, pwede man dani mabutang. Nya naamoy plato nga naay third eye. Di ba? Plato nga third eye. Boslot siya. Muna siya ang plato nga naay third eye. Naamo ana. Diri ra na sa among bukid. Kani mga plato daginuton labi nagingan ni bukid. Pwede na siya masudlan sa mga saging, kamuti nga luto, bulanghoy nga luto. Di ba? Madaginot pa. Kini siya 5 na ni katuig sa ako nga plato. Kay ganahan ko dani kay package na butangan sa kanon, butangan sa sudan or sabaw, di ba? Mainampingon ko sa gamit. Ang butanganan na moglasa. Di ara. Sili. Di ara naitahop. Bahog sa baboy. Unya ang mga sekreto dani nagkalat. Among kaguran, di ara among keguran. Mao ni siya ang pultahan sa among CR. Di ba? Nya ang lock sa among CR, di ara. Mao ni lock sa among CR. Musud na ta sa among CR kay di ay sekreto diri sa among CR. Daghan kaayo. Ang panty nagbitay. Nagbitay-bitay ang mga panty. Natural na nasa CR nga nay mga panty. Natural na nasa CR nga nay mga panty, pangsabit kay humag kaligo. Labhan man dayon, kusuhan. Mo nang isablay na lang dayon. May mga panty. Di aray mga panty. Di nato ipakita. Kaya nga lustrid na. Akong ginagamit kay panty pod. Usahay bitaw ka ng panty nga buslot na. Akong panty na. Ako yung mga panty nga buslot. Pero daginuton na gyapon. Sikreto. Ang bawol, atong tan-awon. Oy, nalag nag-itom. Hoy, sama siya. Di ara among bawol. May siya among bawol sa among CR. Nabuslot ang diri sa ilawom. Nabuslot ang diri sa ilawom. Nya, kini nga bawol, libre ra man ni sa barangay. Nya na nga pungil na gani. Pero ang problema dani, kay nabuslot ang kilid. Nya kani mo ning butanganan sa tubig. Unya karon moadto ta sa department store di mama. Atong tan-awon yang department store. Di anata sa department store ni mama. Ang yang kandado di ara. Cute kay siya kandado. Atong ablihan. Ang iyahang department store. Diba? Murag ringtone. Ari na ta sa iyahang department store. Atong sudlon. Atong suri-surion kung unsay mga sud. Ang una, naa si Ninyo. Di ara si Ninyo. Nya karon, di ay ihang mga shampoo. Siya'y toothpaste. Naa siya'y tawas para sa ilok. Kanis siya. Sama na siya.
Listahan sa sumada. Niya ang iyahang kaha. Sosyalan kay Arinola. Tanaw ng sulod og puno ba? Puro ratag piso. Mao ni iyang kaha. Arinola. Tambal na siya. Nya na ay Pampers. Na ay miswa. Na ay bihon. Chichirya. Na ay puspuro. Na ay fita. Na ay skyflakes. Asin. Na ay suka. Na ay tuyo. Na ay sabon. Kana sabon na siya. Apay sabon. Bar. Na ay beef loop, daw sardinas, na ay ahos, na ay sibuyas bombay, na ay paminta, bitsin, magic sarap, daw mga kape. Dara, mga kape. Ya, ang ubos, naunsa man na siya. Tanaw na to ni siya. Unsa na siya, wala siya sud. Ang ubos nagkalat. Mao na yang sanina. Kay diri naman siya magkatulog. Mao na yang banig. Akin ni siya, listahan sa utang. Nagtaas na akong utang dana. Kani wala ni mga pulos dani. Mga silupin-silupin. Kani samot na ni daghag sekreto oh. Naabot ang kutsara dani, unsa ba na? Sudlanan sa sinina sa akong mama, sako ang sudlanan. Naay karton, ambot unsay suda ni. Tanaw na to unsay sud sa iyang cartoon. Be. Ambot unsay suludan na, di na ko mutanaw dana. Say suludan na. Mga gaming-gaming man, papil-papil. Ano siya ang iyahang department store. Nakita din ninyo ang akong mga sekreto. Sekreto sa house store. Manghinaot ko nga dili ko ninyo biyaan. Naamo kanunay sa ako ug manghinaot pud ko nga dili ma-skip ang ads. Maura na akong gipangay sa inyo. Daghan king salamat sa inyong tanan. I love you so much. Ayan. Thank you so much tanan jud sa inyo. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. I love you all. Thank you. God bless to all of you. Bye.